Aron unta matabangan nga malugwayan pa ang kinabuhi sa amahan, ani ay usa ka PWD sa isla sa Camotes sa probinsya sa Sugbo nga bisan sa kakulian sa panglawas migamit siyang katakos sa pagdiboho aron mabaligya. Ato kining siren sa report ni Femari Dumabo. Sukad sa iyang pagkahimugso, putol na ang duha ka bukto ni Eric Muanya ug wa usab makatubong iyang mga tiil. Bisan siyang kahimtang og mga pagtamay nga nasinati, wa niya kinihimo ang babag aron pagkab-o sa iyang mga damgo. Usa na niini ang iyang kamahiligon sa painting. 7 anyos pa lang si Eric, dayag na ang hilig sa painting ug mas napalabo kini sa pagtuyok sa katuigan. Sa miaging buwan lang, nakabaligya siya sa iyang mga paintings nga nakatabang sa pagbayad sa operasyon sa iyang amahan ug diha sa Tambalanan. Gawas nga pinangga siya sa iyang amahan, kini usab ang nag-aghat kaniya sa pagdibuho. Usapon siya na matambag unsay mga kuwang sa mga pintal. Usapon siya na mukuhan kay hilig man po siya drawing. Ang ako papa kami maghimo sa ko sinilog, wala man siya. Ay, hindi mo sa ko papa siya mo itigbuhat ani. Gamit ang iyang mga siko, sagad sa iyang painting kabahin sa sunset. Kadagatan ug uban pang kalikupan. Ilabi na nga diha sa baybayon siya nakat-on nga mulakaw. Ang mga materialis gikan usab sa mga hinatag o ginagmayng halin. Sa edad nga 21, bisan incoming grade 9 pa lang, usa sa tinguha niya nga mapaayo ang ilang balay. Sa anak kayo ba, ang mga kahoy, mga gabok na niya, kung magulan gali, magtulo ng kuwan ato, ilagid pa ning kamuta na makabot nila sa manako na sa PWD ako gidikuan na makakuan makatabang ko sa pamilya din sa kuha kahimtang ilang ta ikuan ba na kompleto sila makaya pud sa nila. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.